Ito na ang tanong. Tawag lang sa gusto mag-request o sa mga gusto mag-greet o kailangan mag-answer pod mo. Ito na ang ating tanong. Kinsa nga singing star ang sikat kaayo pero namatay atong May 11, 1981. Again, kinsa nga singing star ang namatay atong May 11, 1981. Sikat kay ni siya. Maghatag og clue later kung walay makatubag. Hello. Hello? Hello, what's your name? Tripaxon from Tagawan. Try vaccine ulit tao. Sana dalaga na karuan. Ay! Vax? Ano sa to? Nakigulo lang pala. Ay pa! Nag-appear na tanat. Come on. Namuan. Ganon. Sinabon ko naman. Hello? Hello, Hello, what's your name, Ging? Angela. Ha? Angela. Angela. Taga-asa si Angela. Taga-Tamilag. Ay, silingan. Sakto. Wala. Wala. Hindi lang makapundag. Duli lang makapundag. Dul ka, katod ka dito. Oh. Balay. Pwede. Yan dito, Alaba family na, si Mio. Pa. Mama si Carmen. Mia to, no? Angela. Angela. Dali ko na ako'y short-term memory, pasensyain na. Unsay mo answer di Angela o unsay answer sa mga taga-Damilag? Rico yan daw. Singing star? Rico yan? Pag-sure ba? Ay, sorry, wrong. Sorry, Angela. Tawag balik kung nanakailain ko na singing star, mga pamilya. After ani, maghatag kog clue. Hello? Hello? Hello. Hello, what's your name, Ding? Lord Tumulak. Flor Tumulak! Musta diha? Wala na yung klase, Wala na. Ayay. Kita ni Crush. Wala mo sad. Flor Tumulak, unsay answer diha sa asa kay ka Flor? Lunuka. Lunukan, Libuna, di ba? Libuna na? Manolo. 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 Flor, unsay answer diha? Bob Marley. Is correct! Versace on the floor. Sa'yo mo request, Floor, ay nag-Versace on the floor. Sakta ko. Sabton ta ka? Sige, pasabton ta ka karon taod-taod, ha? At pasabot man ka ako. Kitsa nagkantaan na, Floor? Si Bagkanang bagong na. Lagi, pasabta or pasabta ko? Kasabta ko. Kitsa nagkanta lagi? Si Makoy Portado? Ayay. Sige, ansa may lain kung wala na siya kay pangitaon lang din ako na unya. Si Kuya Brian. Brian, Kuya Brian, yaman na dere. asa na siya? Sa kantaan namin? Ayan. Unsa? Sad song. Unsa na siya? Sad song. Kag song? Spell. Sad song. Sad song. Oh, Binakog. Unsa ni from We the Kings? Ilina Kot. Unsa? Ilina Kot. Elina? Oh. Unsa spelling? E-L-E-N-A. Dayon. Dayan C-O-A. P as in? Ha? Unsa P? P as in C. T as in train? Yes. Kung wala na, unsa lain? Wala eh. Unsa naman ni mo mga Huwag ko pa.
Di mo man kung ba, kung ano na eh. Pa, lisod-lisoron ba? Hindi ka na sa hindi, ha? Sagot lang. Hindi kayo ni mga kuan ba? Gwapa ba? Basta mga gwapa mag-tripping ug mga music. Sige na. Wala lain. Versace on the floor, gini ako ibutang ron. Sige ka na lang. Sa lain na sa friend. Hindi na, marag ka na lang. Sige, greet na lang sa imong friends go. Kay pangitaan tagag. Kuan na. Kinansada. Million reasons. Gusto ka? Kamu na na. Sige. Sige, go. Greetings, go. Great lang ko sa mga tumulak family, sa kong taligang. Energy. Energy gamay. Great lang ko sa tumulak family, na silang sa akong papa, sa akong kuya, o sa mga tanan na minaw karon na nakailag sa ako. Yan. Sa wala na kaila, dili ni mo i-greet. I-greet diyan. Mga gwapo. Sige, ay, pag-subscribe ya sa akong YouTube Wala ko dito. Mau ka. Kabalo ba kaon sa original name ni Bob Marley? Wala. Original name niya is Nesta Robert Marley. So, change niya ang Nesta Robert kay parang kuan kayo daw, very feminine, parang girl's name daw. Pero mugi daw na ang gihatag sa iya sa iyang mama. O proud kay siya nga name. Galing lang kani si Bob Marley Floor, medyo nani siya ay murag na siya dugong pagkaputi bitaw. So sa iyang mga neighbor, siya ang medyo puti. So medyo outcast ni siya kay nakalahi siya, medyo siya ang mistiso. Pero tungod ana ni na-improve po ang iyang personality kay nahimo man niyang challenge ang kanang pagiging parang sahay mabuli siya, di ba? Nandili siya pareha sa ubang mga bata, outcast. Tungod ana nahimo siyang kuan mo nang ingana ang bitaw sikat kay si Bob Marley sa iyang mga quotes, iyang mga beliefs. Sa iyang mga kanta, muna siya. Mga gipangbuli karon muna sila mahimong mga manager o mga sikat pohon sa ilang mga larangan, di ba? Ako din mo tayo. Unsa na pagid mo sayo? Kay gananin mga kanta ni Bob Marley. Kuan. Wala nakalimutan mo. Mga ako kay katong no woman no cry. Yaman. Mayaman. Ang pinaka maayo nga subject ni Bob Marley kay mathematics. O dili lang maayo mo sayo pero kung math gani ang istoryan wa na. Marley the best. Wala to siya ko ako i-share sa inyo. Naka-learn ba ka? Naka-learn din ako. Ayan. Ito na ang wala nimo gi-request. Lady Gaga.